May you have many more and more birthdays and more years to come. Di ka namo ni Nanding from Mrs. A sa Barangay Buhisan. Diri si Nanding atong usang adlaw nagkatawa Jonix kay sige gini paminaw sa Nanding nato. Magkatawa ra kuno siya rang usa. Nagikan ni Sir Ronnie Chua. Bye Junti, happy 45th birthday. Imo gi mainusag usa sa Zerda, 46 na ko. Salamat nimo Sir Ronnie Chua. Unya ah mga igala kining atong lakbitan gud to. Enough na lang tong greetings no. Anyway kagahapon na mga akong birthday. Salamat ninyo tanan. Di na ko mabasa og greetings. Arita sa atong hisgutanan mga igala, no? Lakbit to tagamay atong editorial ni GM Junex kaganiha ba. May labot sa pamahayag ni President-elect Joe Biden, no? Dito sa Amerika. Nga nideklara nga time to heal a deeply divided America. Sa iyang unang speech, human gidaog ang bitter election dito sa Amerika. Gipil din niya ang incumbent nga si President Donald Trump nga by the way, mi refuse sa pagdawat sa iyang kapildihan og inay ni baahad pa nga I will pursue a legal fight against the outcome. Og iya gyud nung tinud-on ang iyang bahad nga he will go to the Supreme Court to question the result sa ilang election dito sa Amerika. Biden's victory on Saturday dito sa Pennsylvania put him over the threshold of 270 electoral college votes he needed to clinch the presidency, ending 4 days of nail-biting suspense and sending his supporters into the streets of major cities in celebration. No? So kulbahinam kayo, kay mo maginigitangan ang Pennsylvania mga igala kay in the last election, mo man ni mga dapit dito sa Amerika nga nagdahas kadaugan ni Trump. Kay if not niining Pennsylvania, Michigan, sa pagalitong uban, pildihon man unta to si Trump ni adto ni Clinton dinhi man napildi si Clinton aning dapita no Pennsylvania, Michigan, Nevada, Georgia no pero karon idaog mas Biden. So mao nang awa daog gyud Biden kaigsuunan. Madod pang Biden, the people of this nation have spoken. They have delivered us a clear victory, a convincing victory. Biden told honking and cheering supporters in a parking lot dito sa iyang hometown sa Wilmington, Delaware. No? The Democrat pledged that as president, he would seek to unify the country and marshal the forces of decency to battle the COVID-19 pandemic, rebuild economic prosperity, secure health care for American families, and root out systematic racism. Without addressing his Republican rival, Biden spoke directly to the 70 million Americans na nibutar in support ni Trump, some of whom took to the streets on Saturday aron i-demonstrate ang pagbatok nila sa resulta sa eleksyon. Muna nga, matod pang Biden, for all those of you who voted for President Trump, I understand the disappointment tonight. I've lost a couple times myself, but now let's give each other a chance. It's time to put away the harsh rhetoric, lower the temperature, see each other again, listen to each other again. He said, this is the time to heal in America. No? Time to heal. Siya, nindot sabihang pamahayag niya, no? Nga ako mismo, kapila sad ko napildi. No? Panahon na karon nga hunungon tanang pagbinayloay og mahait nga pung. Atong i-control ang atong temperature. Unya, let us see each other again. Maminaw tas usag-usa. Og labaw sa tanan, mag-uli na dapat ang atong maayong kabubuton. The time to heal in America.
He also thanked black voters, saying that even at his campaign's lowest moments, the African American community had stood up for him. They always have my back and I'll have yours. Si Biden was introduced by his running mate, si U.S. Senator Kamala Harris, who will be the first woman, the first black American, and the first American of Asia descent to serve as vice president, the country's number two office. What a testament it is to Joe's character that he had the audacity to break one of the most substantial barriers that exist in our country and select a woman as his vice president. Matod pang Harris. Mga congratulations no gikan sa lain-laing mga world leaders from the conservative British Prime Minister Boris Johnson, Canadian Prime Minister Justin Trudeau, German Chancellor Angela Merkel, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, making it hard for Trump to push his repeated claims without evidence that the election was rigged against him. No? Lisod na nino kay tiyaw mo na mga world leaders na ni mga gamhanan ba ni mao mga leaders no Prime Minister sa Britanya, Prime Minister sa Canada, silinga nila o ni ang very popular o powerful nga German Chancellor si Angela Merkel no o sa ilang higala nga Prime Minister dito sa Israel si Benjamin Netanyahu mga higala pero si Trump waoy far from over matud pang Trump. Si Trump nag-golf day no when the major television networks projected his rival had won. Immediately accused Biden of rushing to falsely pose as the winner. Matod pang Trump. Si Trump di budawat o kapildihan mga igala. Di man ni sa sports kay unan. Trump has filed a raft of lawsuits to challenge the results. But election officials in states across the country say there has been no evidence of significant fraud, and legal experts say Trump's efforts are unlikely to succeed. No? Kaya mga legal experts na nisulti ha. As the news of Biden's win broke, cheers and applause were heard around Washington, with people emerging onto balconies honking car horns and banging pots. Throngs of people streamed to the White House to rejoice. Outside a security fence as the sound of fireworks boomed in the distance. Ang mga supporters of the Trump reacted with a mix of disappointment, suspicion, and resignation, highlighting the difficult task that Biden faces over many Americans, especially in more rural areas, who believe Trump was the first president to govern with their interest at heart. No? Matod pang Kyla Doyle, a 35-year-old Trump supporter and manager of the Gridiron Pub on Main Street in the small town of Mifflintown, Pennsylvania. I think it's rigged. It's sickening and sad. Of course, supporter man ni mga no? So, I hope nga masettle na ni sila didto mga no? Kining America is America, di gyud na Pilipinas, pero may interest man gud ta. Kay whether we like it or not, ang Amerika mao mo ni leaders kalibutan. Mo'y pinakadako nga ekonomiya, mo'y pinakagamhanan og militar. Labing influential leader sa kalibutan mga igala. No? Og unsay iyang gusto mo murag hapit matuman tanan. So mo nang kita nagpakabana sa og naniid nagsunod sa ilang pinili ay didto. Kay ang usa sa atong atangan og inig take over iniglingkod sa Democrat nga si Joe Biden. Unsay iyang foreign policy, most especially unsaon niya pagdeal ang kontrobersiya, ang problema sa West Philippine Sea. Adal tay caller, hello maayong buntag. Good time, sir.
Yes sir, maimutay nimo. Ako, dili man ko laban bisag kinsa diha, pero I believe ha, ako lang ning analysis ba. Kanang ilang voting machine gihack na sa China, ang programming nila bagi usab. Mura na ako plus flying voter. Doon na ginay kapasikaran si Trump. Thank you. Sige sir, salamat nimo. uh, ang mga legal experts dito sa Amerika mo niingon nga wa ano'y basihanan no, why gi-offer gyud nga ebidensya. Lisod sab no og atong patuyangan ang atong pagtuo niya wa gi ebidensya ba. So anyway, atong atangan na pero ambot malisod no. Ah wala pa man siguro ni president dito sa Amerika nga naay naproklamar nga mananaog nga na-unseated ba mga higala diri sa ato hinuon naa nga kanang tungod sa people power revolution. O niya, kadot lang, balikan ako ning pipila ka mga chat. No, good morning sir, Junti South, there is a Sitio Bayong, Barangay Tisa, Cebu City, lanog kaayo ang dyLA. Wa kay mabati, 909 kilohertz, jud, kusog kaayo, why hambog, number 1 na halos tanan, balay, nalapyan ako. Samtang nagbaklay, gikan sa Tisa Hills, padung diri. Pastilan ngilngigan dyLA. Naglanog-lanog, inyong tingog. Ang tanang kuno kabalayan. Kinsa nigikan ni Eds, Tabar, Atilio. Eds, pastilan bisag wa ko namahaw Eds, mabusog mo sa taas imong mensahe. Number 1 ka. May butang nimo Eds, Atilio. O niya, gikan ni Nita Valderosa. Good morning Sir June and Sir Jurix. Salamat nimo Ma'am Nita Valderosa. Si Ma'am Nita kay Tuanis, Ontario, no? Ambot unsa sa kay reaction sa mga overseas Filipino workers, no? Pero anyway, wa man ni dito sa Amerika si Ma'am Nita Valderosa, to man ni sa Canada kay igsuonan. So muna atong interest, no? Unsay foreign policy unya nga i-adapt, i-employ ni President-elect Joe Biden ilabi na sa kontrobersiya, problema sa West Philippine Sea, sa bangi nato sa China. Sa obvious nga tinguha sa China pag-occupy sa mga isla sa South China Sea, no? O niya, unsaon sab niya ang pagpadagan sa ekonomiya, no? Di ba ma-affected unya ang Pilipinas? Pananglitan, kining mga US-based companies nga nag source out og mga employees dinis Pilipinas. Di ba tugtan ba niya, no? Daghan kaitag mga concerns sa Amerika. Kay whether we like it or not, bisag ang Amerika economically dili ni siya sama kaniadto nga maogoy labing dako nga merkado. Karon pinakadako gyapon siyang ekonomiya pero ni bahar-bahar naman gud ni. Pero dako gid gyapon kay isang merkado sa ato mga produkto dinhi sa Pilipinas mga higala, no? Kamatuoran ni ana tagpila ka libo, no? Ka mga Pinoy ang muadtog Amerika year after year, no? Minilyon ang population sa mga Pinoy didto sa Amerika. Lain-laing mga estado, mga syudad, bisan mga rural areas na ay mga Pinoy community didto sa Amerika mga higala. Unsay iyang policy unya? Pag-deal sa mga migrants didto sa Amerika, no? So mao nang importante kay nato influential kayo ang Amerika sa atong nasod sa Pilipinas mga higala. So mao nang importante nga ang mosunod nga presidente dili apikihon, no, ang atong nasod mga higala. Atong oras 39 minutos pasado alas 8 ni ari ko sa inyong mga mensahe una, no, balik ko gikang Arman diha sa Argao. Good AM Junti, tama ang Department of Health gidili gyud ang pagpanaygon panahon Pasko kay wala kita makahibalo nga ang kanang nanaygon wala kita makaila basin og uroy nagdala pa lang nag-virus ang maong nanaygon. Thanks kikang Arman Rillian sa Argao. May punto sab ka. Good morning Sir Junti, kumusta? Kusog kaayo diri sa Tisa. Si Milona Vinani. Thank you Sir Junti. Mao ba? Kaganiya si Eds Atilio to, Tabar Atilio karon si Milona sad kusog kuno kay tas Tisa. Bisag asa nung kabalayan. Muguya ning Eds oy. O niya, good morning Junti. Wa man mabasa akong greetings ni Jonix oy ganina.
Basaha akong greet sa akong apo nga si Angel Rose nag-birthday sa iyang ika-10 years. Karong adlaw, happy birthday gikan ni Nanay Maribel diri sa Candagit, Sibunga. Salamat sa imong pagbasa, Sir Junti. So happy 10th birthday ni Angel Rose, no? Apo ni Nanay Maribel diha sa Candagit, Sibunga. Sa tanang mga nag-birthday karong adlaw, happy birthday kaninyong tanan. Nya belated happy birthday sa diay sa akong partner control technician ron nga si Kain Thunderstorm kay murag matud niya wa nagmahay ako mga bisita sa kay lipong-lipong ito pagpabauli. Diha sa Barangay Calero, diha lungsod sa Liluan mga higala. Kanya dili na kinadak-an ang Amerika kay nangutang man ang Amerika sa China. Felix Naha 1 diha sa Clarin Bohol. Dili sorry wala pa economic wise mamahimong nibahar ang iyang ekonomiya at tinuod na naay mga rumor nga nakautang pero pinakadako gihapon siyang ekonomiya manghigala no sa tibuok kalibutan no tanawa ninyo ang iyang mga economic statistics no. Tanawa ang iyang gross national product, ang iyang gross domestic product no. Tanawan ninyo mo man ay mga indicators kung sa kadako ang imong ekonomiya no. Tanawa na aron makita nimo. Junti kanang claim ni Trump nga dili siya concede kay gitikasan siya mura usa na lang na sa mga gimmick ni Trump nga dili siya mawala sa limelight kay sa una pa ni si Trump sa wala pa ni sud politics nga ganahan kayo naa sa spotlight kay sa iya kadato mo sani cameo role gyud ni siya sa uban movie sa Hollywood. Former tag-iya ni sa Miss Universe og produce mga reality shows. Ganahan lang gyud ni publicity si Trump. Maumaski kabalo siya walay padulngan iya reklamo sa eleksyon nila ang iyahaan nira ang atensyon makuha niya billionaire ni si Trump og mao na iya lingaw ang controversy from Arturo. Bitaw, nagkabasa pa magani ko og item nga actually si Trump mga higala nakaamot sab ni no sa mga campaigns ni adto ni former President Bill Clinton. Unya lain pang mensahe gihapon good day Junti, final na ba ang kadaugan ni Biden sa bag-ong presidente Amerika thanks si kang Arman diha sa Argao. Nangangko na siya og kadaugan. Wala pay formal proclamation gyud sa election officials dito sa Amerika no. Nangangko na siya kadaugan pero mo na daog naman gyud no kay mo man toy threshold nga ang unang makakuha nila sa 270 electoral votes mo na makadaog sobra naman siya manghigala no. Si Trump nireklamo lang nga naay tikas pero wa sa mo iyang reklamo na balik ko diri sa inyong mga chat no gikan ni Leia Bakay. Good morning Sir Junti, belated happy birthday. Morning di ay sa tanan ilabi na sa Vidal family nga kadunay jud naminaw sa radyo. Thanks and God bless. Gikang Sir Piso Escolano, good day Sir Junti, better late than never, belated happy birthday. Salamat nimo Sir Piso Escolano no. Salamat og maing pagpaminaw always. Ni Sir Jun, tinuod ni Sir Junix, tinuod si President-elect Joe Biden, Roman Catholic. Kung tinuod na, duha na sila si John F. Kennedy, Roman Catholic. Gikang Juanso Logrunio. Di ko katubag pa nimo. Hana, wa pa ko kabalo. Sir John, good morning. Usa na pildihan ni President Trump katong iyang pagkadaog pagka-presidente nga iyang gibaharan nga iyang gukdon kadtong dili American citizen gikan ni Tiago Medel sa Konsolasyon. Correct ka dyan. O bito na iyang bahad, may ganito kay gibuhat man sab niya pero wa gid kaayo gi palabian mga higala. Actually ang maong pamahayag target niya adto ang kanda mga Meksikanong badlungon. Bitaw tinuod man sad na mga higala sagad gyud sa mga kanang magpabadlong involved og mga crimes didto no. Mga Mexican mga higala bisan sa mga American movies kabantay ka, di ba? Sa ilang mga plots, di ba ang sagad project nilang mga nalambigit og krimen, mga Mexican Americans. Gikang Sir Piso Escolano, nakalabay ko sa barangay Haklupan, sipa sad ang dyLA. Naglanog-lanog diha sa Haklupan. Mao ba?
May buntag ninyo din sa kluban, pastilan, ngilngiga. Nalain pang mensahe gihapon, mahimo ra ang pagpanaygon basta kompleto sa protective gear ang mga manaygunay. Dikang Felix Nahawan sa Clarin, Bohol. I do not know. Depende siguro na no sa tagsa-tagsa ka mga local government units sa mga higala. May isang i-regulate kay igsuunan, di lang pasagdan ba mga higala. Okay raman siguro basta i-regulate. Correct nang giingon ni Felix Nahawan. Siguro, observe gyud og social distancing unya kumpleto og mask pero saan mo sa pagkantag tarong og naay mask no? Aw hinuon magdaa siguro kag public address system aron maklaro mga higala. Pero kanang mga bata nga magduwa-duwa di na siguro na tugutan no kay dili maayo karong panahona mga higala. O nagikan ni Ans Go Pasikaran. Mato niya, good day Sir Junti. Belated happy 46th birthday po. Stay safe and healthy po. Greet ko sa akong Papa Angel og Mama Edzing og ni Pretty. Nga pirmi na minaw sa dyLA. Avid listeners mininyo. Greet lang ko pa attendance. Happy Monday natong tanan. God bless us always. Salamat sa pagbasa. Ans ni diri sa Tisa. Tinuod siguro ni Tisa nga naglanog-lanog tato kay ikapila na nis Ans Go Pasikaran nga ni chat nato. Nag-text nga gikan diha sa Tisa ang mga higala no. So may buntag ninyo dinha sa Tisa, Barangay Tisa diri sa ato sa Tikbayan sa Sugbo mga higala. Kapuyo biya ko diha sa Tisa mga higala pag college pa ko no diha sa Doña Esperanza Village no. Puyo ko diha sa balay sa akong uyuan no. Ilang Father June Paradyang ilang Fiscal J diha ko nagpuyo gikan ko third year college hangtod ko ni graduate mga higala diha ko nagpuyo. Unya live subject ron sa YouTube no. Kamo din ang kusog og internet. You can try it out no sa atong YouTube sa dyLA Cebu News Break TV mo na atong YouTube channel mga higala. Nagikan ni Jam of Cebu City. Matod ni Jam of Cebu City. Good morning. God bless and happy birthday Sir GM Junti and Junix on November 8 and December 28 respectively. Tinuod na atangin na ninyo ha. Please save and mark that date. Please mark and save that date. December 28, dako ng pakals dres dyLA, no? More super abundance of God's presence and blessings to both of you and your entire family and loved ones. May you answer GM Junix unceasingly continue your being good advocates of teaching, preaching the God's given good wisdom of King Solomon, especially learn and live how to catch fishes and learn a living independently, not on dirty politicians and cohorts, oligarchs, good Catholic Christians who are fair on all religious leaders and believers of different churches. Keep safe, healthy, and young as ever. May buntag mga higala. Unya, ah believe kong President-elect Joe Biden no kay human sa iyang panawagan nga time to heal America, time to meet with one another, time to listen with each other mga higala, time to forgive no. Pahibaw din siya nga ang trabaho sugod na dayon mga higala, sugod dayon siyang plano o kung saon niya pagpadagan ang Amerika. A day after clinching the US presidency, si Joe Biden o ang iyang mga advisors sugod dayon og trabaho ug unsaon pag-address kining crisis nila dito, ang coronavirus crisis, while reinforcing his intention to bridge America's gaping political divisions. Si Donald Trump, the first incumbent US president to lose a re-election bid in 28 years. So, siya mo'y unang incumbent president ka napildig re-election bid, no? Actually, ang last mga higala si George W. Bush katong amahan, no? Momento'y gipildi ni Bill Clinton mga higala. Gave no indication of conceding as his campaign pressed ahead with legal fights against the outcome mga higala. Illustrating the uphill battle Biden faces after taking office on January 20 in working with lawmakers from Trump's party, no? The top Republicans in Congress
Hello, maayong buntag. Yes, sir. Maayong buntag nimo. Kanang sa ingon gibuhat panaykon ako mukantaw na ko kung manaygon gani niya mong Christmas maingon niya lang kanang Maria Cover hindi ka pwede misal dito kanoy o nang o manaygon gani kinanlan inaw na lang ang Christmas suwang at na Christmas suwang makalipid yung tarong kanya kada Pasko kausa uno sa tuig ano hilap na ikaw panaygon. Salamat hindi. Sige, sir. Salamat nimo. Just minuto sa dili pang alas 9. Anyway, sigutan talang nagtarong ng isu sa panaygo, no? Sa iyang speech, again, dito sa Delaware, momento iyang panawagan lagi nga mag-unite o mag-reconcile ba ang mga Amerika. Time to heal the nation. O nakinahanglan mo reach out gid siya ngadto sa mga Amerikano who voted for Trump o sa mga congressional Republicans mga higala, no? So, ang ilag yung number one concern, ang kinibang kadaghan na gyud sa mga Amerikano in town nga nangamatay. To date, kibaw mo pila na 237,000 na ka mga Amerikano ang namatay sa COVID-19, no? Unya spiraling pa gyud ang ilang mga kaso, wa gyud pay sinyalis nga ila nang na-contain. And coronavirus cases have spiked to record numbers in recent days. Biden made his criticism of Trump's disjointed response to the pandemic and a centerpiece of his campaign. In addressing the pandemic, Biden has promised to improve access to testing and, unlike Trump, to heed the advice of leading public health officials and scientists. Mga 10 million Americans thrown out of work during coronavirus lockdowns remain idle and federal relief programs have expired, no? Si Biden ug ang iyang mga advisors will move forward with the work of choosing officials to serve in his administration. He's going to begin transition work in earnest this week. Bedingfield said he'll be making calls, he'll be making announcements to the American people about how he's going to make good on these campaign promises. Biden will address a mandate to bring the country together, to unify, to lower the temperature, to set aside the harsh rhetoric. No? So, muni number one, nilang problema, mga igala. Ambot, kining, lahi manggod sila dito kay Suuna, no? At least kita deres Pilipinas, karon kaluoy sa Dios, murag ang figures natong nakita kuan naman gyud nag-ana man na mag-decreasing naman kaluoy sa Dios gali no gahapon sa amo sa Mandawi o saray among kaso diri sa Cebu City di ba di nakaabot na po na upat na tulo lapu-lapu na ay zero sa Mandawi na asad ganay zero ang sa Cebu province may murag tungod sa kadako sa Cebu province di ginakalikaya no nga naagyod pero dili na matawag nato kanang kahadlukan ba di samas kaniadto nga diris Mandawi lang kada adlaw pila to ka semana tag 30 dihay 40 pastilan dihay 50 pagani in a day diri sa Cebu City yun grabe tag sa kagatos kapin dinhay niabot pa nga nitog 353 in a day sa Cebu City karon in town wa na pero dito sa Ilas Amerika pastilan millions na ilang kaso dito tiyaw mo nang ang namatay lang daan 237,000. Kaya wa mang mga Amerikano, no less than ang ilang presidente mo wala ba murag di gid mahadlok yun ba? Dili gani usahay maminaw sa call sa iyang mga ginsakpan. Sa mga health officials dito dili gani maminaw kanus along ko na siya nagmask. For so long a time sa iyang public appearances dito sa White House, asa dili gani magmask. Kay ang COVID-19 is just a common flu. Murag katong presidente sa Brazil ba? Nga tungod kay athletic, wow, oy. So what?
Mataptan ta. Aw hinuon, nataptan magitong presidente sa Brazil, wa ra gid maunsa. Pero what about adtoing taong mga taong dili ligon og lawas? So mao na manghigala nga ang presidente man mismo'y nipakita gyud kagahi unya nipakamino sa virus, amoy unang mo'y nagkaproblema gyud. Centerpiece gyud, epicenter gyud mga higala. Sila sa virus kay igsuunan. Epicenter sila hangtod karon. 237. So mo nay focus ni President-elect Joe Biden unsaon ni pag-address. Ikaduha, unsaon nga makabawi na intawong ekonomiya sa Amerika. Oy, kay tiaw mo na manghigala, some 10 million Americans, 10 million ha, ang thrown out of work. Niya nagpabiling idol karon. Ang federal relief programs ni-expire na sab manghigala. Unang dako-dako paita og parehag usa ka kompanya ba niya magsunod ka sa kompanya nga kanang apiki kaayo. Murag maumaon ni ining kang Joe Biden manghigala, no? Nga pagpuli niya, inigpuli niya ni Trump, kanang hapit na babangkaruta ang gobyerno ba? Paika kay sunan. Lisura, kapait. O niya, gawas nga, paingong mabangkaruta ang gobyerno. Daghan pagikaing way trabaho, tiyaw mo ng 10 million Americans thrown out of work. What about kaintaon sa mga igsuuntang Pinoy dito, no? Sa mga migrant workers, meaning mga workers, mga foreign workers ba, mga foreigners. Kumusta ka sila dito? Nagtrabaho pa ba ka? Na ako'y mga kaila, mga nurses man hinuon, awa, in demand gud gihapon kaayo no? Ako'y mga kailang tuas New York, sige gud gihapon ang trabaho, mga higala. Busy gud gihapon kaayo, no? Pero what about adtong dili in town? Kumusta man sab? No? Asa naman sila paingon ron? O niya, hain pagmensahe gyapon no diri ko sa chat. Good morning. Matod pa kining napili sa US murag di Catholic kay pro divorce man og abortion og same sex marriage. Kini si Joe Biden, no? Na John T, kung istrikto ang mga Cebu City Hall sa mga street vendors diha sa Colon, wa di ay labot diri sa may iskaryo kilid sa mao ba? Gi-occupy naman halos ang kalsada. Just asking gikan ni Arturo. Mao ba? Di ano sa may iskaryo. Good morning, Sir Junti. Belated happy birthday. Katubay family sa Tunghaan, Minglanilla. May butag ninyo din sa Tunghaan, Minglanilla. Anya, good AM, Sir Jun. Angay man ron iampo si President Biden kay anti-life man siya. Niadto pa. Sugot man gani siya. Abortion, same-sex marriage, etc. Nga Catholic man unta sila. Di man siya practicing Catholic. More man siya as a politician. Matod sa atong texter. Unya, good morning, Junti. Belated happy birthday. Many more birthdays to come. God bless si Manny Sapardo. Salamat imo, Manny. Junti, bag-o na presidente ang Amerika hinaot nga mosamot unta kaligon ang relasyon sa Amerika o Pilipinas. Gikan ni Oscar Pagas. Mayong ta, Oscar. Nalain pa, himuon nato ang pagpanaygon pinagi sa online. Ikang Felix Nahawan diha sa Clarin, Bohol. Lisura anang online, no? Niya, paminaw ka. Anong problema? Maminaw bang atong daygunan? Una usaon mo na to pagkuha sa kuan, pahalipay og online. Online lang sab. Una, what if og ang nanaygon walay online bank account, no? Unsaon man. Nagikan ni Jenjen SP Alsola. Morning, watching Nugas Alcoy. Kumusta mo din sa Nugas Alcoy? Gikan ni Jenjen SP Alsola. So may butag ninyo din sa Alcoy. Onya, kumusta ang signal na mo diya sa radyo sa Nugas Alcoy, mga higala? Kumusta mo din may buntag ug may pagpaminaw always. Unya mga higala kining manamilit na ko no? Kay wala man tay oras unya trabaho na sab ko. O ba na lang sa atong control technician si Kain Thunderstorm sa atong mga transmitter technician silang
Don Marciano Sano Lapas, Arnold Lamban, ug si John Mike Sualyo. Kini si Jun Tagalog. Salamat sa inyong pagpaminaw. Standby sa musunod tang tulumanon. Uban ni GM Junex na paliakan. Maayong buntag! Ang pinimanapos, tining tulumanon, dyLA Interaction. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. dyLA Interaction. Kamo naminaw sa Sibianan dyLA-AM 909 kHz nga mabati usab sa tibuok kalibutan pinaagi sa internet nagsibya sa gahom nga 10,000 watts gikan sa Pier 1 Dakbayan sa Subo. dyLA-AM ang labing tinamudog tinahod nga radio news organization sa Subo, sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Luyo sa dagom may kahayag, girabak ning tulumanon.